school. Unsa di pangalan nimo? Tawagan lang ko Prinsipe Lucio, Naway Palasyo. Ay, ikaw na si Prinsipe Lucio? Ang mandirigma nga isog kaayo? Oh, tinuotong nasagap nimong balita. Oh, mao mo gud istorya diri sa among mga silingan. Ay, nikalat di ang balita. Uy, nangahoy lagi ka. Nay kong birasin nyo ha? Wala man. Dugaya pong happy. Uy, magluto na unta ko ba? Ako'y masugnod. Akong tawagon, be. Happy! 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 Wala lagi na inanawa. Ala, si Sad man ron. Huwag na. Adto sa ako, Prinsipe. Ay sa! Pwede mo ba na lang ko kay giuhaw ko? Dali! Tubig sa inyo ha? Kinsa man yung kauban ni Happy? Nakakapa man? Parinti siguro ning Snow White ba? Happy! Kinsa na yung kauban ni mo? Sad, Prinsipe daw ni siya. Bao ba? Prinsipe dahil na siya? Padayon na! Tara, Prinsipe. Kaya po di mo Happy subuon og pangahoy. Ay, buta na lang Ang kausabuhan. kahoy oh. Hala! Kinsa man ang babaeng naghigda? Ini siya, Prinsipe. Snow White na siya. Hala! Time pa. Murag mao man ang babae nga nasa kong damgo. Snow White di ay ang pangalan? Oh, Snow White iyang pangalan, Prinsipe. Pero ayaw lang katingala na brown siya. Prinsipe, gidaman-daman day ka anak niya. Oh, katulo ka bisis jud ko gidaman-daman ana niya. Siya ang babae nga akong gipangita. Pero nganong natulog man na siya diha? Prinsipe, maumang guni ang hitabo. Nangita mig pagkaon ni Happy, ibili na mo siya. Pagkahuman, pagbalik na mo, natingala lang mi na nahigda na siya o naggunit siya duha ka buk bayabas. Gani, Prinsipe, natingala mi. Duha naman kasi manang nga natulog. Duha kasi mana na rin na siya natulog. Pwede ko muduol niya? Pwede kayo, Prinsipe, naglibog na gayme unsaon pagpamata si Snow White. Gani, Prinsipe. Hala, kagwapa gid niya. Bantog ra pud ang gidaman-daman jud ko niya. Gani, Prinsipe, gwapa kayo. Di palayas mong daw na siya sa palasyo, mahal na Prinsipe. Ay, kaluoy pud. Basin sige siguro ni pabadlong. Basin laagan pud ni kayo. Ambot ng Prinsipe, wa pud may kabalo, gi-adapt ra man pud na namo. Pwede na ako magunitan ang yang naong. Pwede kayo, Prinsipe. Hamisa gid siyang naong. Uy, pati pa jud kagwapa. Unsa kay gamit ani niya no? Ispe. Hala, Nakamata ang mahal na prinsesa. nitubag siya. Ikaw ra gyud gipaabot ana, mahal na prinsipe. Kungaw ni. Ako na ni siyang dalon. Sa akong palasyo. Ay, wala mo di ko'y palasyo no? No wait. Ubanta, magbaklay-baklay tang duha. Tara. Si Prinsipe Lucio ra gyud gipaabot ni Snow White. Gani,